Hi guys, mao ni ang ilang produkto nga ilang ipa-introduce diri sa akong mga videos. Si Ma'am Sol. Hello. Ako na po. Si Ma'am Tata. Hi, may hapon. O interested mi kaayo kay kini mga migraineon, mura ni makuan ka jud mi ani, ma-convince na ka jud mi ani. Kay humot pa lamang sos murag makatuog na ta. Ito. So, ang siya nga product is Young Living Essential Oils. So, maminaw ta kung unsay iyang ika-offer nga mga benefits gikan inganing produkto ha. Iki-open at i-alma ko eh. Uy, so, unsaon man ni? Muna siya ang package. Muna siya ang set. Oh. So, kani mao ni ang anaan sa oil. Muna pa ni siya. Kani mao ni iyang lawas. Muna siya ang katong diffuser. Butang ang oils kan mapaasukan. Si kana siya na may humot, so na aso. Nana siya yung oil. Kani nga oil. So ano siya katuning nag-ubo-ubo man lagi ni sipon diri sulod sa balay. So ang among So, di na ang iyang mga bala kintahay. mo siya mga oils. O mga oils nga kana mga bala. Mini siya essential oil. So kani nga oils kanang libre ni siya ani kumupalit karo. Set na siya, Ah, package na. Nana siya diffuser. This is the dessert mist. Ang usa is dewdrop mo siya kanang tuo ba sa tubig gani ang forma. Siya dewdrop ko nya nag-diffuse na mi ani ang kani siya nga oil sa mga Nabustingan na. Mo na inyong nasimhot ron nga humot. So kada Ay, lemon. flavor na siya lemon, lavender o peppermint. Ah, pwede dahil i-mix. Oh, i-mix oh, siya. kining kada flavor Kung ano siya, kanang kanang laylay ni siya og mod. scent ni siya, essence na dit kani siya. Ang apil ani nga set na kay peppermint, lemon, kopayaba, sino siya, digest, lavender, raven, frankincense, away, thieves, o citrus fresh. Yan. Ito siya, try mo na siya ang set niya. Napod kay Idubol ning siya. siya. Drink ni siya. Imnon. Pwede na imnon. Pwede na siya Asa? imnon. Asa? Kanya siya kanang pwede sa buntis. Uy, maadto din na. Oo na, kay mixed fruit. Mixed fruit. Ning siya, rib. Kani Mixed Christmas fruit. spirit. Ang usa ka 5 ml nimo makaabot na kag 100 drops ani. So Okay, dagdugig gid siya. Pila mahal. naman ka drops imo ikuan? One Depende, drops for example, kani siya diffuser na mo para sa ubo, sipon, kakaan ka ng kaya syempre karon flu season. So 3 drops each oils. So kung tagtulo ka drops, yeah, siya stress away. Nasa May siya stress. sampler bottle. Like for example, magpasample ka, tagaan gusto kag na sample, so tagaan ta kag pila ka drops lang imong simot sa bottle na ibutang nimo diri niya. Mag 1 or 2 drops ka tapos butangan nimo carrier oil. Mostly ang carrier oil is virgin coconut oil. So imo iipon Lana sa lubi. sa drop i-rub nimo Namay ako diri sa po ko. chest. Lapa-lapa, for example, giubo ka sipon or labad mo o diri sa imong ulo. Bubod Siya. So, let's try. I-try na tong simhot. Na ko'y pangutana ma'am. Kanang kini bang for example, di ba tanan dili man na mahurot. So na gyud kay favorite dinhi nga flavor nga dali ra mahurot makapalit ba ta og Yes. only Makapalit ka o kuan. Kami, kung mahurot na, kay battle na lang. Per bottle, oo. Kay kani siya, set naman ni siya. Okay. So, muna siya to. bali nila ba to tingi makapalit Oh, ka tingi, o yes. dili na usa ka ing ana. Dili na Dili. sa kaset. So, let's try. Simhot to ninyo. Kuan. So, muna siya, lavender. So unsa man ingon Hindi, dira? pwede na. Simhot lang. Murag bits. Kanindo. Magatubing Mana angay nag-aso, kung angay nag-aso, jud na sa aso. akong migraine. So, this is pure oils, Jud. Pero ang oil diha wa pay labot. Labot na siya ang oil. Asa may oil nila? Kani sa sulod. Na ni sud nasa ana. sulod. Aw Ah, na may mo sud. kani i-drops din Oh. maawas nga kuan.
Napa may saan paghibaw na nga wa na iso di So, mo asa. mangutan na sad ko. Kini aba, Ano ba niya? unlimited ni siya sa light or nighttime siya nga patyon? Kung mamatay na ni siya, Or automatically na siya mamatay? Ikaw may mo turn off ani. So ma-change nimo siya ang color depende sa imong mood. Mm. Sige ganahan kag kidlap na siya ni kagabi kay nindot man yung chef na sa inyong kwarto gani. Kaya at Mo least pagahan. ang Pwede na siya ni mo ikuan. ang buga sa iyang i-diffuse na ano siya siya yung room niya. Makuan gyud nimo Mahanggap ma-utilize nimo gitawan si ate. ang kuan ang oils. Mahanggap nimo. Ano siya ang on man Ang ni- tubig anak na may tubig. naaray Ilis-ilis. nailis-ilis mineral water. Asa man sa libutang ang mineral water? Matangtang. Ah, di. Ano tawag ni siya? Ay. Ay. Yeah. Bago. Naray kutob asa kutob ang tubig. Bago lang gyud ko nagkuan. Ah, nagila. Dili na siya kutob. O na may murag mark. Parang minimum nga Ano na talaga. siya magbatak pa. Tulong Ah, marker. Pero depende sad sa unsa Ay, nga. mura di siya Sa kuan. never gusto. Oo, unsa nga. Kuan kay naa may tudloan man kag unsa nga. Murag inhaler nga ko sa tubig. Kuan tudloan Stress ka no, unsa nga. kanang stress ang takuan sa tuya, katong sipon ka unsa tuy butangan na. Yeah. So kani siya for example kanang sleep band para sa maayo imong tug like for example naman jud time nga Okay, ganahan. di ta katog Sani sumya hunta na sumya ba. Kaya naman yung tayo nga kanang mag-excited ta nga kanang pila ka adlaw di ka katog tarong so mag-drops na kag 5 drops of Ah, lavender. guide, na guide. guide, na guide. Naday guide, no So, di jud ka problem. magkuan og sa may ako i-drops o yun. Oo, Ay, guide. Ay, Pala guide, isa. taga ka-guide. For example, kanang headache o para sa mo kana kay peppermint, lavender, stress away o pan away. So, Ako mo na di ay. siya, tagaan na kag kuanig, unsa ni mo pag-blend. Naday po yung pang kwanila, mixture kung sa Okay, magsuway taag katong para sa ubo. Kuan ta. tea. Alquino Rodriguez. Ano yan kaingani? Okay, Stress and sleepless night. Mes alquino na siya. Mes alquino. Paningat tiya ko yung on is para ni siya sa ubo. Init tubig. Ya ko nakita. An ba Mes ba baso. alquino tanaw. Kani siya so, mani siya pa at least kabalo mo ba unsa ang pagpa-drop. So dili lang nimo siya huwad jud kay mahuwad jud siyang tanan nga sayang kaayo. So mag-drop ta Slowly usa ka decant o lang. Slowly. i-slant lang nimo siya gamay. Mm. Waton gyud nimo siya, patience is kuan gyud a talent. Usa na siya. Very good. Ay usab de ka dra. Usa ka drop. Kay Para isog sa naman ubo. siya para ni siya sa ubo. Murag concentrated. naman. Concentrated kay pure oil jud ni siya. Mm. So this is the tips. Oh, usa nya. Very good. Dapay ko Ito. Mix. Murag daghan lagi tong tubig guys. Aw, gihalo sa tungaon, Tungaon na to. Ay, shit. Kay daghan naman siya kuan. Pwede naman siya peppermint o tino. Og lemon. Og lemon na to dai. Raven. Mga oil tingali na sa mga Nang tanong. lagi tay 3 drops Rebel, 3 drops. Depende ra po kuan kay. Mutanan ka na taning grabe na. Pero kung mga something kwan ra, Ito taga. Palihog kong close. Ay mahupas. So, let's try. Peppermint, Rebel og lemon na na. Thieves. Sayang. So guys, kung gusto ninyo, so guys, Ako lagi tay diri. Kung ano siya diffuse. kung interested mo Pag-diffuse na ingani siya, nga ani. product, Ah. ako lang ibutang sa screen ang mga contact numbers So, why ang tea? person. Okay, para Sige, mo inom na ta. Oh. Kaya pa, miss. be mo Umot inumin. jud. Akong favorite so far is ang kuan lavender. Wow, Umot ang lavender. kaisog na ba? Gamay naman yung takto. Gamay lang. Concentrated na lang. Pero limit siya. Oh my God! Parang igabot na sa akong tiyan. Wa pa kani ko
Humot pa lang, di ba? Kumot pa lamang di ana diri o nang ano Ako ganahan ko kan simok ko. Abot mo sa kumatan, ayaw. Gamay ra ni ko no. Wala oy kagamay naman unsa to. Init pa Panga, kayo bitaw ko. Gahapon, ang giluba. Gahapon, ang giluba. Wala siya i-promo karon. Although, kuan jud siya, mga tag-expensive, pero syempre, you have to invest in your kuan Health. health. Health is wealth. Kaysa, Mao, Jud. ang imong i-invest kuan. Pagkaon. Wala oy maadyo tani ni. Feel stressed ka, or unsa. So far, nindot jud siya. Mga usa ka sit ma'am pila man sad na. Kuan ni siya, kaning starter kit, 9,457. Pero ang oils ni mo is, syempre, you can use 100 drops each ko ang Dugay mo. Dugay sad mahurot, Dugay no? sad siya mahurot. Kay total kanang available man sad kung saray Makuya. For example, mahurot ni siyang Mm. ang amo sige gamit karon kay ang faves. nya pila man sad nang sa kabatol kung mopalit Para ka asa man retail ang tips. Depende sa Sa flavor. Sa kuan. sa iya kuan. Sa Usa to oil. ibutang niya ko mo ko outside ta. Faves. Like for Ah, example, faves. kaning Ano among ka, alcohol bakang kan sumo. sa gulan na kog faves. Sana ba maato ka sa kuan. Mo din humot. Katubuan ba ya? Kaning roller, like for example, usually makapalit naman ka sa Shopee. And ani nga roller, Dili fake. dili kaning Ah, ang kaning kanang roller lang, mismo. oo. So pwede ra ka ikaw ay maghimo. For Mix. example, unsa ta akong diri kanang laban sa ulo, mag-drop ka diri 5 drops ka Raven panaway niya. Ang imoy butang all the way na after sa kuan, after Sa sa mga oils. oils is virgin coconut oil. So, mo niya siya. Ah. Ito yung mga giban miss Kaya ka may mga lana na, kaya na sa gold. Okay na Ang nang virgin coconut oil di mapubuglan. Dili. Una man pud na Odorless available siya? man pud na sa Asa kanang ba, mercury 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 drug? drug. Humot na siya. Humot na siya ang kuan. Napagidi ay mga Siyempre, product. nindot siya kuan. Yung shake effect. So na kay kuan diha kanang mga contact number o angayan kinsay ganahan iya Mm. na product. Si kuan. So guys, labi Kini nga product, ako lang ibutang sa akong screen below para anytime mo o gusto mo nga maganahan ingani nga product mo sa pangalan Young Living. Young Living. Essential Imagine. oil. Janine and Blythe. Young Jun po. You look very young. Okay na ani siya kuan. Pampagwapa. Pwede ka ng sunflower oil. Mm. Pwede na siya magkuan. Kaning kuan, frankincense. This is for healthy skin. Ano siya, frankincense. Hindi madayatin akong healthy skin, kinang wrinkles. Ay, na ba na chance? Kasi sa mga uyab. Kubitan, kubitan. Paningot eh. Kami, nagdayon katong na mo. Oo, nigdayon ka to. Medyo na among gigamit so far. Humot siya, oh. Umot lagi. Naging Mm. paningot Humot ni lemon. Mura magbabulgam? nindot ka Depende ay ni mo mo kung nindot na sa color depende din na sa akong maganahan. Ganahan kag orange, yellow, Pwede na. Buka siya pa ito nga mura. Kami lang. Hindi na ma-overheat, ma'am. Mahugsiban. Di ba ko na mo? Dili pod oy. Mahugsan ba? Siguro kung kami po'y magamit ingani, inig ka mga tugra na mo akong Oo. inon. May tama, Nigdayon tama. mo ka to. Maura. Kaya mahubas ni kamay rin sudlanan. Or if like for example, na visitors karon, pwede na ka mag-diffuse. Oo. Mura din siya vaporizer, no? Nasaan tayo mga guide, guys? Oils Brochure. Brochure. Guide para usay Para buhaton. unsay buhaton or unsay atong mga benefits na makuha ingani nga kuan. kanina. Young frankincense Living essential oil. for skin, aging and dry skin. Ay, Na, pwede itching na. and dry skin no? Kuan. Di ka palit og kuan, usa lang ka na lang. Daghan jud siya nga Dili, mga eh. oils. Set man. Sa man kasi labutan Kanin ni siya mga set na. Oh, okay. Dili lang jud ni siya mao ang oils nga imong pas napay lain nga oils na Napay wala lain diri. Ay, So, For niya example, in-enhance. eliminate. Selected lang na ninyo. Selected lang ni siya. Pwede na ka magpili di ay. Oh, selected Basta lang ni Nga siya. ka ng common ba bagamit? Starter kit. So mo ni siya mga available. Oh, pwede ra ba kung ka makapalit og usa ra kayo na natin kung sa imong gusto, di ba? Pwede ra. kung mahurot na, mahurot na. Imo na siyang kuanan. Dili Kung ba kuha palit diri palit na ang lang siya pwede na nimo. kamo palit Ay, diri ang di- available Oo, diri. oo. Members only raman ang makapalit. Ah, Members lang. So you have to buy the starter kit
para maka-member ka. 9,000 dana na 9,000 membership. na siya membership. For So, example, maka-earn, kuntahin. maka-earn ka ani. Like, member namin. Mm. So, na pwede tayong mag-member. Sa kay incentive. Incentive. Oh, plus you will get I think murag one free oil per Una kay makakuha ka mga customer. Mm. So, let's say Pila man po ang usa ka ingon ini. ang Kung depende retail na lang. Di ko sure man. Let's call banker. Charot. Tawagan ako akong kuan ha, akong manager. Charot. Bita akong ate. Diba siya jud nag-introduce na mo ani nga kuan. Pero nga Nya mo, essential shipment oil. mo og international. Ang sila na mo ship ani ay Ah, sa Young Living okay. Essential. Like for example, Pwede din. ang among neighbor si Ida. si Ma'am Ida ni So, purchase sila na. siya. Ang ako ang ati na ang nag-process sa Sila na order, nagkuha. siya na ang mudawat. Okay. Nakatry jud siya like nang Kasimutunan. gitagaan lang namo siya katong sample Okay. bottle. Kuan super ni uyon man sad siya sa ni kuan Nakikay, man ang sad. akong anak, kanang eldest na ko, dali ra chingon. O kani siya kani lavender, lemon, peppermint, kopayaba ug frankincense. Daghan siya nga Okay ra na kay naamang puy guide. Naa siya guide digid ka mawa kumbaga Sa mo gusto. Ay, na- Kung daghang gusto, like for example, sakit imong ulo, sakit imong kalawasan and all, nakaiubosip-on, kanang sakit imong tiyan, nagsuol imong Murag tiyan. okay ra ni ate, kay dili man nimo absorb sa atong kidney kung nakita ang atong mga kalawasan. Yolo, kaga, I think, sa kagahapon, sakit yung tiyan, one drop ani sa iyang pusod. Pusod ra. Pusod. Wala niya ni balik sa speaker. Nangihi na. Pero wala siya nag-number 2. Tawa si ate. Siya. Para na mo nga nakatry ni. Nga hasta sa sila ni Ma'am Ida. Ang Imagine akong rapod nga. sister nga to sa Manila, dugay na siya ani mga more than 2 or 3 years. Panana. Si Michelle to siya. Use for na siya. personal use. Wa siya nag-use. Wa siya nagkuhan. So, but since syempre it's pandemic, kinahanglan yung tag mo invest sad ka sa imong health. Kaya Siya kaysa naman nag-introduce na si mga ate. siya na ang iyang friend nag-introduce kay Ate Ani. Kunya kuan ka ng Di ka masaluwat si Ate niguro sad siya nga maka-enroll siya for kay para makuanan sad niya. Si iyan mo na ni siya resulta sa iyang 4 recruits. Murag sa poor nga recruit sa iya usa. Oh. So actually, let's talk business. Kumbaga, koan kanang one recruit you will get $50. So if you have 4, you get $200. So $200 is Times Very. 50. Day. equals na siya ani. si Inday ay you kay- can di buy ba the yun, set sister? na. Labudulog. Di ba ang benefit lahi ra gyud. Kuan, maayo pa ni sa lawas, makaayo pod sa bulsa. True. Katong kita, kung magpugi po tag introduce sa product. Mauna na ang realidad. Dili ta maka-product kung wa tay lihok-lihok. Limod ra. Hi! Di anak ko! Lata. Di anak si... Oh! Oh, sige, anda na. Tata. Okay ra na. Uy, kuha paghihapon. Mo ni siya nag-introduce na mo sa essential oil sa kung ati si Jean Tabudlong. You can contact her or message her sa Facebook. si Madam Alma na lang ang kaya mo hanas aning vlog. Lang practice. Sige lang kay ang akong kuan vlog karon, akong ibot ang imong contact number sa ako screen sa kuan kanang ubos para direct na diha nimo. Oh, basta magpa-member nami. Puhon. Maka-recruit mo. Oh, imagine commission. Imagine, ang ito sa niyo. Ah. Oh my god. Wow!
Tulo na lang kuha. Tulo na lang kuha para makapalit ni kit. Itaw no? Pagkat Bawi na niya, healthy pag yun. sige kay magpugi na jud mi ani. Ako last year na ko. Ang last year nagsunod pa kaniya ako di pa. Ang amo rang paliton sa una, kanila mga rollers. Kana wow. Gitigong jud. Nanay sod day, nay sod. Wa na. Nahurot na kuno to. Nanay. Frankincense is made out of goan. Resin siya sa katakoy na frankincense. One is one of the gift sa three magic or three kings ni Baby Jesus. With the manger, di ba? So, usa ni siya sa ilang gift. Unsay goanan niya, unsay maayo. Benepisyo. Huwag na na maraming kinakot. Kanang kung high blood set ka, mura ni siya yung simuton. Kanang malikong ka, mura ni siya. Ingon si niya na daw kay migraine. May nakag-blood work. Kati imong gikuan diri panaway. Frankincense. Mato siyang papagwapa. Ayan, napagwapa. Maayo jud nang Peppermint of lavender. Frankincense, peppermint of lavender. I-blend. Na vertigo. I-blend. Oh, kana Si maganana. tata day kay ubuhon parehas me. Day. Si tata kay ubuhon parehas me. Tata kay ubuhon parehas me. Allergy ka dali. Allergy ba? Allergy sa tutunlan. Sa ila. Na itchiness sa tutundan. sakto bitaw kay nga naman daw. Nailanggam sa ila ba? Pariha ta. Butang. Pariha ta, kay migraine, ikaw kay allergy. Lemon, lavender, pepper, LTFC yan. Makatapok yata ni Manida yan. Pinaturan niya. Hindi na po mag-sneeze every morning. Although kung hindi ako makarealize mo, katong na akong ilong, kaya mag-pingot. Kasi mga din ako, basta every time buminaw niya, allergies, mag-pingot akong ilong. So, LTFC, lemon, lavender, peppermint, frankincense, ang paiba, i-mix na siya na po. In fairness, wala. Bigay na po mga sinig-atching. Kaya kung atching man, hindi ko man use na yun, kamawala. Ano ba yung successive gatsing dyan? So unsaon man na namo ma'am pag kanang unsaon man na namo pa for example magpa-member mi unsaon may mga pamaagi ana. Kuan, i-enroll na mo, you will give me your details and then ang payment sa i-process sa nato. And then i-deliver na din na sa bye after 2 weeks. 2 weeks ang pinakadunkay. Kung ang kananay, mga 2 weeks mo dito na yun, no? Dugay kaayo. Maybe because of the holidays, kaya ipalitan ako December 31, money out. Pagka January, kung sa taglaw yan? Dire. January. January 11 yan, no? Di na, diyan na ang kakuan. Kay Kamiya. Mga products, mga sabay-bay, i-highlight mo yung mobile na. I-share na lang mo sa kuan. Share oy. Wala, oy. Daghan na ba siya follower pre buyag. hala oy. O sige, ako na. Ano, mga muron ba, no? Oo, mga muron. Mga moron. Nay mo Nalipira. Magmukbang gamit ituhon magipito mo. Magmukbang ba na imo mga kauban ay. Oo, naligot upuan. Sa nga na to katong budbud sa Ibos, mga ibos, plug ibos. Oo, mas Lamit ang pituhon, gipito na mo. Chocolate na budbud silaw. Dili kay Budbud siya ako ni ikan minsan nga kung Butang sa bana. lukay. Oh, bitaw, magsaysay. Mag-say type mo.
Katong bodbod eh. May say-say sa Lamanay ba? Manay bobong. Bodbod eh, manay bobong. Kaplag. Ibus. Correct. Oh, na Murag maayo na ba sa Alma? Dakan kay siya gay pati alma. Ma, Okay na na. kanang putput kanindot ma. Para makita ka. Okay na na kadyo. Guys, diyan ay nag-request kung saan akong buhaton. Magsakay niyo sa Potro ride. Mga suggestion Oh, niya. sa sapato, magpotpot Pwede ride. ka. Kaslon ka. Kasalad siya nga putput yung sakyan. Kinsa man? Trutrupahin. Bayot pa iba. Brag 10. Oh, 10. 1 week, almost 2 weeks. Sige, kanang magkuha na lang ni nimo, kanang mag-message na lang ko nimo. Ingat nanay. Oh, I-share sa kuan. I-share dyan na nimo ha. So, si Tata, mukuan sa Tata. Click and subscribe. Alma. Alma vlog. Okay guys, daghang salamat sa panimalay ni Ma'am Mars Tabudlong. Daghang salamat sa iyang pagpasaka namo og maayong balita. Snack sa men. Nigi-share nila ang ilang produkto nga maayo ni sa panglawas nga produkto. So, ako lang ibutang sa akong screen kung unsaon ninyo pagpunta, pag-order sa maong product kay aron sayon ra, ako na din ha plaster sa akong screen. Okay guys, thank you for watching and don't forget subscribe my channel Alma Joy Vlog. So, kung dili pa mo updated sa akong vlog, pinduta tong bell para sige tuloy-tuloy na to sa atong mga vlog kay daghan ang mga request. Labi na sa akong Daghan ang gika-istorya mga ganin, suggestion. mga suggestion kung unsa so maahimo na natong exciting ang atong mga vlog dinhi sa Bye City Leyte or anywhere in the Leyte. In the Leyte sa lamang ta kay di ta pwede mo laglaag pa. Bye. Thank you. Shout out kinsa inyong i-shout out. Kinsa man. Shout out sa Barangay Official sa Junto. Okay. Labi na sa among kuan, Barangay Captain Honorable Jeremias Gigodoy. Okay, O sa iyang mga kauban nga among mga barangay official, barangay konsihal. okay. Thank you. Thank you. Thank you, Baboy. Alma. Subscribe. Thank you, Konsihal Alma. Gani harata nag di ay